Recodo 36 80 mo po. Grabe naman ang parada ha. Diferensya 40 mil. 80 Mukbo versus Recodo. Disidik, kusog na, kusog. Bira. Ay mo pagdot. Una tama down rin, bisag una tama down rin. Ay mo pag-atras ako nanay ko mo ha? Nagsilok nanay. Batas! Sibdanes kusog. Yun. Wala ngayon. Jab. Panayaming lang ta. Nice. Kayang Pusta, 80 mil. Murah. Igo jab. Go. Sa mga matitibay na boxer. Tinaman. Go. Wana gay. ay kumpiyansa ta. Mana kumpiyansa na pasana sud nga. Double jabo. Ay kumpiyansa. Jab. Uy. Grabe jabo. Okay, double jab na siya, relax lang. Counter na. Nice. Oy, nagkatawa. Sige. Smiling boxer. Right pag-pinit, relax lang. Nice. Grabe na. Nice. Tama ka dito ba? May ganito na uso ba? Budiga. Nice. Puro mga gahe. Ayo pagpada sa kagat. Maya. Nice. Patay ang bawas na. Tura. Nice. Ay, babae mo panot. Hindi, ayaw mo magparong dila. Nice. Yan. Tinamaan ang bilbil. Sibog na boss, kayo maigo ka boss.
Nagsaray na pero ni. Ikit maluyag kan. Ayo pa kita mo. Naluyan na stada kay parte na kami. Mo kay ngiri mo nun. Kira tumbag na. Ini Ara. Mulai gina siya makakira. grabe laban. Abang tiada. Tuyok tor, tuyok tor. Abang tiada. Kay mapatas na, mapoy kayo. Abang tiada kay kapoy kay mapatas. Arian sa kayo. Time. Kapoy kay mapatas. Time pada last round. Batay mo kay padorong. Apa mo gamay. Mari kita atas ron. Dari kin tumbak kan. Ngain siya te. Mura siguro. Pikir ko tayo. Kira kay ikapoy na na. Tomek. Patak kay apon eh. Counter lagi, gamit ang counter. Patay ka.